Gisiguro sa mga sundalo ug LGU nga maatiman ang mga residente sa barangay Kalang, Maluso, Basilan nga miadto sa venue kung asa gihimo ang medical outreach program. Giusa-usa og pangutana kung unsa ang mga panginahanglanon sa mga tawo. Sa record, moabot sa 500 ka individual ang nakabenepisyo nga gidalit sa 15th Special Forces Company ubos sa pagdumala sa 4th Special Forces Battalion. Lakip sa ilang mga serbisyo ang paghatag og libreng konsultasyon, tambal, bitamina, dental check-up ug ibot sa ngipon, minor surgery, gupit ug feeding program alang sa tanan. Matud ni Captain John Robin Bernal na ay mga benepisyaryo sa programa nga Tagalagyong Dapit ug naninguha nga makaabot sa serbisyo aron makadaginot nga dili na kinahanglang mo gasto sa kaugalingon nga kwarta, hilabi na sa pagpalit og tambal. Normal, yung mga tao dito, wala silang masyadong access services, service medical. Kaya tayo, kami, sa Special Forces, ang gusto natin ay maramdaman ng tao na pinapahalagahan sila ng gobyerno. Kaya po namin ginagawa ito para makita din nila na hindi po sila napapabayaan kahit nandito po sila sa kaduluduluhan ng Maluso o Ilan. Nagpasalamat si Maluso Mayor Honey Bud sa tanang mihatag sa ilang serbisyo alang sa mga tawo sa Maluso. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!